I remember talking to Papa Chubs way back a year ago. Di ba, Papa Chubs? Yung musimuhani nga usa ka sign nga sign ni siya nga makaingon ta nga usa lang ni, no? Usa lang ni sa mga signs. Akong gina si Papa Chubs ani. Kabalo si Papa Chubs ana, dili na siya mag-deny. Ayun ko nga, usa sa mga signs, Papa Chubs, nga nga medyo effective na ta as on-air personality. Effective na ta, no? Usa sa mga signs nga makaingon ta nga effective na ta as on-air personality. Nga makaingon ta nga nanay ganahan sa tua, nanay naminaw sa tua, and then nanay mga kinabuhi nga na-touch nato. Kinabuhi ha, dili nang bisag unsa nga na-touch siya. Usa ni sa mga signs. Kabalo mo kung unsa. Once galing nga naanay mga bot nga mga unsolicited donations. Meaning to say unsolicited, wala ka na ngayo, di ba? Kusang dumarating sa radio station. Gaabot. That is one of the signs nga kanang on the way na ang imong pagka-effective as an on-air personality. That was 1 year ago. And then karon, late last year and early this year, naniga pangabot mga istorya. Naniga pangabot ng mga tsokolate. Naniga pangabot ng mga katong loaf bread nga giliguan og star margarine. Diba? Nanay katong banana cake. Unsolicited na sa din nilang mayon lang ang guard nay naghatod ana. Naniga pangabot nga kape. Usa na sa mga signs nga makaingon ka okay na medyo adili okay na no it's not like that. Pero nga nanay ganahan sa kuha as radio DJ or as an anchor or as a radio personality kapag ka mga bot nga wala ni mo gi pangayo, di ba? Kana siya. Kung mo kana sign man guna siya mga kaistorya nga. Alam ba, radio personality ka, sign na siya nga na-appreciate sa tao ang imong pagkaikaw as radio personality nga kinasing-kasing sila ba? Kung mo na sign of gratitude man guna nila nga nalipay sila sa imuha. Nalipay sila sa imuhang programa, nalipay sila the way you handle your program. So, usa na silang expressions nga giganahan sila nimo pag mga bot na galing na medyo maka-smile ka nga nagidi na minaw nagidi ganahan sa kuha. Karon mga kaistorya, magpasalamat ta sa usa sa atong kabarangay nga naghatag og usa ka sako nga pitsay mga kaistorya. Gabi labas kini nga pitsay mga kaistorya. Ubay-ubay ni siya mga kaistorya. Pwede pa gini siya itanom og balik mga kaistorya tungod sa kalabas. So shout out to Marites Eduabe diya sa kanituan. Salamat aning pitsay. Kining pitsay mga kaistorya, kuan na gini siya kanang usa na kini katimailhan nga kanang gawas nga timailhan nga nanay naminaw sa mga DJ sa Barangay FM. Panahon na gini mga kaistorya nga mag-healthy lifestyle na si Papa Chubs, si Papa Bam, si Rabrab Jimeno, si Butyok, si Papa Purok Leader, si Papa Tong, mag-healthy lifestyle mo kay gidalhan na gid mo utan sa listener. Ikaw Papa Chubs, ayon nagpasumangil diha nga kanang nagkaon kag cracker pero usa pud kataro ka cracker imong gikaon. Nagkaon kag slice bread pero usa ka loaf. Og ikaw pud Papa Bam, undangin na nang sige kaog lamang loob kada adlaw. Maggulay-gulay na ta, Rabrab Himino, Butyok, Anthony Manaag, Papa Tong, kay gasakit ni mong kilid, gulay-gulay na na, sinyalis na nga magbag-o na mo sa inyong kinabuhi. Gidalahan na tagulay sa listener. So salamat kayo Marites o sa mga naminaw karon. Basig gusto ninyo kompletohon ang mga utanon sa Bahay Kubo.
bukas kaayo ang pultahan sa Barangay FM. Daghang kayo.